Gi-deklarar ni Kristo nga siya maayong magbalantay, dili siya sinuhulan. Lahi siya nga pagka-shepherd, kaya ang ubang shepherd magbalantay, sinuhulan man aron mo bantay sa mga karnero, pero siya dili sinuhulan. Kamo, papilion mo, gusto mo suhulan o way suhol? Kanabang mo trabaho mo ba? Pabantayon mo bata, pabantayon mo opisina, pabantayon mo og mga farm, paatimanon mo og mga sakyanan, paatimanon mo og kompanya, isip manager, isip supervisor. Unsa may gusto ninyo? Suhulan mo o dili? Mga buangon mong magbalantay. Kaya atod pa ni Kristo, kanang sinuhulan, mudagan ra na. Inigabot na sa mga lobo, kaning lobo, mao ni sila'y mupatay sa mga karnero. Sa ato sang kinabuhi, nasa'y mupatay sa atong kinabuhi. Kanang mga problema, mga katalagman, o mga kaaway. Niya, unsa may buhaton, mudagan ra kuno ng sinuhulan. Pero ang maayong magbalantay, magpakamatay para sa iyang karnero. Nagibantayan. Gilingiyay mong tupad. Ingna, andam kang magpakamatay para nako. Gi. Pangutan na ba? Wag yun nangutan ang uban. Ngano man mo nangutana na inyong tupad nga dool raman ta kay na. Kay nahibaw na kandaan, naong palang ana, mudagan ragid na. Kinsa dinhing mga asawaha ang mukumit sugod karon nga magpakamatay na gyud mo para sa inyong bana, ta sa kamot. Congratulations, ay usa, 3, 4, 5. 5 ra kabuok, ato pay unom dito. Kinsa dinhing mga banaha ang mukumit sugod karon, ako nagyong pakamatyan ang akong asawa, ta sa kamot. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tabla-tabla ra. Oy, o kamo ding uban, unsa man day mo? Mga sinuhulan. Kinsa man ay mga sinuhulan kanang mag-expect something in return. Mao nay sinuhulan. Kinsa man ang way suhol kanang magsigig hatag bisan pag isalikway, bisan pagdaog-daogon, bisan pagpatyon, magsige ra gyud hatag. Mao na nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo o gihisgutan sad sa unang pagbasa, si Kristo gisalikway nga bato apan nahimong uluhang bato sa kanto. Nahimong cornerstone bisag sinalikway. Ngano man kay maayo man siyang magbalantay. Kinsa dinhi nga ginikanan nga bisan pag isalikway sa mga anak, palabihon sa mga anak ang cellphone, ang computer, o ang kaon, o ang kwarta, niya, dili ra gyud mo masuko sa inyong anak. Kinsa dinhi ginikanana, taas sa kamot. 0. So mga dautan mong magbalantay, peligro ang mahitabo sa inyong pamilya. Unsa may tan-aw ninyo ro namong mga pari, maayo ming magbalantay o daotang magbalantay? Ay kog ulo-ulohi. Unsa may inyong tan-aw, maayo o daotan? Pastilag wa nay kolekta, no? Mumisa pa baka ako? Pastilag wa nay mamalit og slot. Mumisa pa baka ako? Inyong paminaw, unsa ka? Oy, mumisa gyud ko, nakasuway na ko ana 5 ka tuig didto sa prisuhan. Wa gyud kolekta didto. Ang akong makolekta didto ang baho ra gyud. Ang baho ug ang kalimuot didto sa sulod. Pero lipay kay ko dito sud sa prisuhan. I-shout out nako ang tanang mga piniriso ay namo paglaya diha. Bitaw paglaya sad mo. Ngano man dito ko nakat-on nga mahimo jud kong tinuod nga pari
kana bang mahigugma ka sa mga tao nga way ikahatag nimo something in return except sa ilang presensya? Kana bang magtan-aw ko sa mga taong way kagawasan pero kusog kayong musabat sa misa? Way microphone perting kusugas tingog kamo dinhi igo ra mang igingos pare ang Ginoo manakan nyo maana rin yung baba na mukibot ra baba way tingog kayo mo na ako lang ginang padadon og microphone ang lektor para na kusog-kusog nga tingog hastagong choir di man na mo tubog ang choir kayo ay non kani murag buutan niya atong choir karon tubag ni mukibot lang baba pero dito sa prisuhan inig-ingon nimo ang Ginoo manaa kaninyo manaa usab kanimo kusgon pa basta tuwa sila sulod buutan kay na sila ambot iniglaya no iglaya basta tuwa sulod perti buutan na hika pa ng tanang santos hasta guning mga kandila anaon pa nas kamot ay anaon mag-ilog na sila ng sigas kandila labi nagmuingon ko, igumas misa, ako mong bindisyonan og holy water. Sauro ng holy water, hilamos pa, kaya may tubig kayo dito. Hilamos. Pertig yun. Rosaryo pa'y imo, rosaryo buntag, udto, hapon, gabi, rosaryo na sila, sige. Layo ra kayo mo din Mana, kung gusto mong mabuutan, papriso mo. Tamos prisuhan. Kaysa tinud-anay mga igsoon, ang kaaway sa maayong magbalantay mao ang yawa unsaon man ta pagpriso si yawa ang sala mao nay iyang ibilanggo nato ang sala daghan ninyo ron dinhi naa gawasnon nga mulakaw-lakaw pero gibilanggo sa sala naay mga bana nga nakapangabit di nakatan-aw kaayos naong sa asawa naasay mga asawa nagsugod tik-tik sa ila sang mga idol di nasad kay katanaw naong subana naay mga anak nga di na kaayo katagad sa ilang ginikanan kay daghan sa silag sala ngadtos ginikanan siging pamakak siging pangilad sa ginikanan ay mo kabalaka kay naasay mga pari di nakatutok sa pipila ka parishioners kay naasay sa kamo makatutok pa mos pare naasad mo isa kay di pagyud mo palit og slot bitaw di man nasala ang di pagpalit og slot ay sa naisipang sala pero nindot sad og mo unong gyud ta mao na sa atong dinhi sa atong ebanghelyo giklaro gyud ni Kristo nga andam siyang magpakamatay para kanato na siya'y gahom sa pag-ikyas sa kamatayon pero ni voluntaryo siya pagpakamatay unsa may resulta sa dihang nagpakamatay si Kristo para nato bisag ato siyang gisalikway matod pa sa ikaduhang pagbasa nakita ang gugma sa Dios kay iya tang gihimong mga anak nahimo natang mga anak sa Dios lingiyay mong tupad ingna mutuo ka nga anak nako sa Ginoo ina mutuo ka nga anak ko sa Ginoo ina basig mo ingon na imong tupad mura makag-anak si Yawa sa kung tanaw mo na magpakaanak tas Ginoo nya unsa may anak sa Ginoo liwat ni Kristo liwat ni San Vicente Ferrer nalipay ko nga daghan nato nahimong anak sa Ginoo niadtong niaging Sabado pagpista nato porting nindota no bate no sa atong mga gihimo daghan kayong mga kalihukan nato kalingawan nga nakapahatag nga murag gitag mga anak sa Ginoo sa ato sang pagtinampuhay dinhi anang ginagmay og dinagko nga mga donations pamalit og slots nakita nato ang atong nahitabo karon sa tong palibot na atong kumbinto hapit na gyud ma-finish ang gitrabaho anang atong kumbinto karon ang mga rooms final touching na ang atong opisina divisions na lang mo ikuwang ang ato rong elevator gisugda na og construct ana
Aman to atong kumbinto, aman gipakita, sige lang. Unya, ang atong kusina, dako na kitag kusina dito, lutuono na lang mauywa. Atong yung gipadak-an, dako na sa tag dining, nindot na sa tag atubangan diha, atong mga rooms, okay na sad kaayo, atong social hall, nindot, atong mga CRs, nindot, nasa tay bagong bumbas tubig, kusog sa kaing atong tubig, bisagwa na ro'y tubig, mukusog raman sa nainiguan sa sunod. Kinsa may nakahatag ani ang mga tao nga mga anak sa Ginoo og batasan, kana bang manggihatagon, kanang magsigig hatag, sigig hatag, kanang magsigig tigom, siging tigom, mga sinuhulan, siging tigom. Ang mga maayong magbalantay, sige ra ginaghatag, siging hatag. Naasay ng hatag natog si Tio, atong si Tio ba? Crescenciano T. Ubod, Christ Transforming Union. Ato tong gihimog mga balay. Napuna na sa nato og himog balay karon, ana say 5 nga atong nahimo. Tan-aw mo? Ika-68 nga balay. Kana, maunay before, niya ang after, mauna na siya. Ang sunod, 69, mauna ang before, looy kignaw, niya ang after, di na kay tantong looy, no? Ang ika-70, mauna inaong before, niya pag after, mauna na inaong. Ika-71, mauna ang before, niya ang after, mauna na siya. Ang ika-72, kalimang balay nga nahimo, mauna siya ang before, niya ang after, mauna na siya. Atong pakpakan ang namalit sa sitiyo, ang atong mga panday. Congratulations inyong namalit. Pero padayon pa mo palit og slot, ha? O pa ta maghuman sa ato padili pa mo patyon sa Ginoo. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, dako-dako patag palitonon. Atong halin 19,186 slots pa, napay 40,814 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Dako na nig natabang, pero napatay daghang bayronon. Nanguan lang usatan ang gamit o sa tag kwarta nga dili pa ato. Unya, ang atong katong sa pista, napasay tiwasonog palit, DCHS, Divine Cleansing, Healing, and Strength. Ang atong halin, niabot nag 23,265 ka slots, niya naapay 6,735 na lang yun ka slots nga available, tag 200 pesos per slot. Niya, nga to sang 22 slot challenge ni ini, nga tag 4,400, nakadawat na sa tag 390 ka 22 slot challenge. So padayon na itong palit ato mga slots, unahon tanig hurot ang DCHS, kay human naman ni nga event. Ang kanitingaling atong SBF dag, makahuwat-huwat ra ni gamay ang atong mga contractors, pero hinahinayan gyapon itong bayad. Nya ni uminto man sa atong DSAP katong investment, 190 raman ta to atong target, nahimo naman nung 191 kay naaman say nidugang, ato na lang ning ilahos og 200. So naapay 9 slots nga open sa atong investment slot nga DSAP, na tag 500,000 pesos per slot, dunay 25% interest per annum. Atong pakpakan ang namalit natong mga slots. Salamat kayo. Ginagmay-gagmayng pagpakamatay para sa atong simbahan. Ginagmay-gagmayng pagpakamatay para sa mga nanginahanglan, mo resulta og dagkong kalambuan. Si Kristo nagpakamatay para natong tanan. Kita sa donta magpakamatay para sa panginahanglan sa simbahan, nga mao ang atong nanginahanglang katawhan. Gikatapos ang lingi sa imong tupad. Sugdi karon ang pag-ingon, sugod karon, sabat nako.
pwede na ko nimong patyon. Kana. Na, nindot. Ang wa mulingi na miligros imperno.